Guys, mayang adlaw, this is Eric Hilot guys of Digo City. Welcome to my channel. Ayan, mayang hapon sir. Yapon sa Oh, ano yung pamatay sir? pangaran sakit yung gikan diri o. Ha? Likod yun eh. Murag naipit yata ang sa ba. Sakit ang? Paglison ako, medyo sakit siya. Oo. Gusto ko dito. Masakit siya pag muli ko ulit. Pero asa na kita, asang banda nakita dyan? Kumulingi ka. Nadire? Nadiri pa. Magpaan to. Di sa may Kaya kapakaran. sa may pako-pako. Pako-pako. Oh, sige. Pila kadlaw na na? Dua kadlaw. Dua kadlaw na. Naarang-arang siya o kuwan sa man? Mas sa ganiya, ano na ko, i-steak siya ko. Medyo arang yung may mall, gyapon, ibalik. Kubalik siya. Sakit Sige. gyapon. Sige. Ya, unsa ba gyud? Gawas ana. Mga ginagmay. Ano, itong mga basic na kung Ah. sakit pa ng mga acid. Uric acid. Uric acid. At saka taas na eh. Naka-check up ka. Wala mo check up ka na galing mag-good up ko. Oo. Yan na. Kung katong yaging adlaw. Di ba nga kami inom? Wala. Hindi ka nagkainom? Ginagmay? Ban lang. Ayo. Alright. So please lang. Na, martilyo dito. Naman. Kung yaging simana, grabe ako kalinturan. Ha? Grabe ako kalinturan sa yaging simana. Oo. Pero manin ako. Nya? At maginuman ako makaya. Nya? Mato nga, abigin ako ng hospital ako. Napatuog ko eh. Motob ka? May katog. After ato, hinahinay, baba akong temperatura. Oo. Ulian ko ato. Diyan. Wala nga, hinahinay ko rin para sigmusban ko ato ba. Oo. Kilain ko lang akong mga gipamati at akong mga Bugat din mong paminaw? paminaw. Bugat yung... bugat? Yung murag... Nay kipasan? Ayo, anak yun. Mga mga kapasan ba, yung sakit diri o. Sakit yun. Wag na panuhot ba niyo, diba? Sige. Sa hawak likod, wala. Ang wala kaya. Dari lang yun sa ibabaw, sa Dari bagay lang yun, yun. sa pakupakuan yun. Sige. Asa gati mong balay, sir? Nasa apply at chapter Apply. Ayun guys. Welcome to my channel. Shout out sa taga-apply Digo City. Nasa Sir Dre atong tabangan. So nadungog man ninyo iyang testimonya guys. So ato tabangan yun ba sa pagkampo sa Ginoo. Kaya dili man makaya na to. Ako lang yun ang muayo anang ginapamati ni Sir. Siyempre magpatabang yuta sa ato ang labang makailinggaon na nasa kahitas ano. So magpalabang yuta, magpatabang yuta. So of course ako ang mga viewers nga kanunay nagatanaw sa kuha daghang kay salamat sa inyo ha sa inyong pagsuporta. Yan. Sa inyong pag-share niyo daghang po kay salamat kay kana inyong pag-share. Siyempre daghan ang masayod niya, daghan po tag matabangan no. Ayan guys. So kung sa ko ang mga viewers outside of the Philippines ako ang pasalamatan no ato i-shout out. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, Indonesia, of course ang Pilipinas. Number 1 akong pasalamatan. Maraming salamat Pilipinas. Ayan. Of course akong pasalamatan po na ako i-shout out ang thank you for watching my YouTube channel. Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, and Thailand, Vietnam, Cambodia. Thank you so. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, special mention tayo ang Denmark. Ayan, anak ko viewer sa Denmark. Kaya siyempre, number 1, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Daghang kay salamat sa inyo ha. No, sa inyong pagsalig o pagtuko sa akong hilot. Sa karon lang yun naka-upload. Kanilang, karon lang yun. Please subscribe para updated mo sa akong ginahilot matag-adlaw. Pwede mo like, pwede mo share niya. Kung ano na may mga katanungan, mga tanang, mga ginapamati sa inyong kalawasan, no? Comment lang, basta makatabang ta. No, comment lang. Okay, so please subscribe. Ayan, so maghilot na ta guys. Shout out sa taga-Aplaya, Digo City. Hello taga-Aplaya. Sige sir, tanggalay mo ko. Nang-medyas, tanggalan. Kapila na ka na ilog yan ako dyan. Ice cream mat man, magpalam mo. Upat na may yata. Parang kaupat. Ikaw pa naman. Karon. Research ah. Basta Ano. basta magpamati ko kung gusto kong anhin diretso ko diri. Ano. Okay, tulog. Sakto na kamay sa kamay lang. Pero sa kuha kamay. Okay, kana.
Sige, dito na sa madam. Wow. Mukbang belai. Dala-dala din yung pantalon mo na Nga, Adri, ah! Maghubok kita ng karto dito. Isa na cellphone na yun mo. Ulitin mo, ngiro, no? Ah, Nawa niya sa bumba, nabala mo, ihatag ni Sidney. Kuhan. Ito yung din. Namit na ni mo sa Mang no. Nagano na ko ang dahal. Sa kuhan. Lagay sa isa-isa. saan mo go? Lagay sa isa. Sucking things across the air is actually very simple. For example, when we are at a friend's party, you can take a bottle of drink or a cup from the table. Lang nga mo eh. Nasalang pa tong gamay.
daghan tanaw lang mo ino kung daghan magnadungag. Daghan nadungag. Ito, kamero pang ulit mo ba itong bata? Tapos yun, ano ba? Maramay yun. Balik na po na may bakit ako mag-ulit. Magsilbi-silbihan mo rin mo. Pagto ko magtumpon. Ano man? Hindi ka na sa tao pang. Nya, Oo. apo inahan. Hmm. Huwag ko pangitan marites. Hindi mo ko sa isa katitis. Hindi mo katagaan. Hindi mo toilet. Yan eh. Hindi mo tadao box. Manising box. Ade, Hmm. Ilang. pinder ko ng mga tagka. Ayan.
Ningit-ngit na. Dikit na. Uy. Pam-pam-pam-pam.
Ha? Ay kag mayon. Pili lang na ako na. na, uy. Sama na. Uy. Asaman, asaman. Terus, ayan, ayan. Gerak.
Tinggal mo kompletan. Saka lang ito. Up.